Okay. Magsugod na ta sa ato ang shooting. Ready na bang tanan? Ready na ko, Direk. Kameraman, ready na? Bunal, Direk, bunal. Oh. Asa mo to atong stuntman? Ay, Direk! Mate. Mate, Direk. Sorry kay Direk. Eh, nakalibang dyan ko tungo sa kong ka-excited yun, Direk. Kay... Nindot yung kay Direk. Mao, Direk. First time yun nga na makita sa TV. Sige. Kay balo na mo sa inyong buhaton ha. Kiba na, Direk. Kaya, Direk. Ay, Direk. Light, camera, action! Brad, ano ka, Brad? Ano ka? Ikaw tong uyab ni Milda? Oh. Cut! Cut! Ano mo, Cut! Dili na mao! Kanong di katawa mo ka ditoy? Oh, di, Direk. Sayok to? Sayok to, Direk. Ayaw katawa ritoy. Kay uyab man mo si Milda. Yagi uyab ni Ampong. Dapat masuko ka. Okay, Direk. Sorry, Direk. Sorry. O sige, tikto ta ha. Ampong, okay ra? Okay ra kami, Direk. Okay ra kayo. Lights, camera, action! Ano ka, Brad? Ikaw tong uyab ni Milda? Oh. Cut! Ano, Direk? Di lang ginama. O lagi, sus, kagaing ulo. Kuwang ang imong ekspresyon ritoy. Giilugod imong uyab. Dapat masuko yung ka. Dapat musuko ko. Okay, Direk. Sorry, Direk. Sige. Kick three ta ha. Ampong, okay ra ka? Good kay Direk. Gi. Lights, camera, action! Cut! Sa naman, dili na maulagi. Nganong gibunog naman po na ni mo ritoy? Alangan, sukon mo kay ko, Direk. Ayaw ka na aritoy. Hindi, balik tabi. Pabarog ka sa Ampong. Okay ra ka dong. Ano po yung nagnaong ni mo eh? Okay ra kayo. Okay ra. Ginanagin ang shooting. Mo ba? Sige, take po ta ha. Tarunga gun ninyo, good ritoy, good. Lights, camera, action! Balik ka, Brad. Ay. Ikaw tong uyab ni Imelda? Oh. Cut! Nganong imo naman sa nang gibanyakan ritoy? Bunaw na kay naon, Direk. Ay, banyakan na puguro nako. Sus, ayaw banyake kay maguba ang script. Unsa man kay? Ay, sorry, Direk. Hiap ninyo tudluan. Tudluan ko to. Oy, paminaw mo ha. Tudluan mo sa vice instructor. Tuloy. Sige Ako may fight instructoran eh. Tudluan ta mo unsaon pag acting. Ikaw may uyab ni Milda. Dapat ang imong expression masuko ka. Suko gig na pag-artista ba? Pag-artista dapat na ka. Nagsulti niya nga kuan kabit niya. Bakit mo ditso? Oh, iya, kabaw na mo ha? Asa mas Ampong? Oh, Ampong! Katog na. Sorry, Direk. Timpo nga, nakatuog mo ko. San naman? Oras ting trabaho, matuog ka. Sige, bangon na. Take 5 na ta ha? Take 5 na ta. Camera, action! Ari ka, Brad. Ari. Ari ba? Uy! Ari gawon rin ba? Cut! Anong wala man ka mo dool, Ampong? Alangan, Direk. Maugi pag muduol ko. Sumbagod rin magyapon ko. Alangan! Mao mo nang nasa script. Sus! Sige ha, take 6 na ta. Take 6 na. Lights, camera, action! Ari ka, Brad. Ikaw tong uyab ni Imelda? Oh. Cut! Anong nilihay ng pagkaampong? Sakit na kayo, Direk, eh. Maugi po siya kumuli, sumbagon rin gyapon ko. Antusa kay mag-artista wag ka. Artista lagi, pero di pa ni mo ako gipangita nga role. Ang katuong ko love story niya itong shooting role. Sus, mo reklamo pa jud ka. Sige, take 7 na ta ha. Tarungan ninyo, Ampong. Ritoy. Lights, camera, action! Ari ka, Brad. Ari ka, David. Ikaw tong uyab ni Imelda, Brad. Di oy! Cut! Oh! Anong ningon ang busikang dili, Ampong? Alangan og moingon kog oo nga. Stukon man ko. Alangan manggod, Ampong taon mo man ang nasa script. Sabot ka. Script ay.
Gisiyo ko din noon. Bunog na rin ko mga nimala mo. Last na rin nga take ang pong, ha? Tarungan nyo, dong eh. Hapon na kayo taon. Oh! Lights, camera, action! Balik naman. Ikaw tong uyab ni Imelda? Oh, nga naman. Oh, musik. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer, motherfucker.